Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Kanang babae nga naa sa pikas tangkay. Mao ka na si Nisha. Unsa? Ang iyang panagway nga susama sa imong panagway sa wa ka pa mahiagong sa gahom sa akong diwatang maninay. Mao ang pagbatuod nga ikaw ang nahanaw kaluhay ni Nisha. Unsa? Ako, kaluhan ni Nisa. Kinsa ka na si Nisa? Kanang patayng babae sa pikas bilangguan. Mao ka na si Nisa. O dili na ka mo makaikyas paghihapon sa kamatayon. Ibo, nakabati ka ba sige panulti? Gisakitan siya sa lawas. Managsama ang inyong gibati karon. Gisakitan ka mo sa lawas. Ibo, dili siya mahimong mamatay. Pero luya sab siya ni Kay. Ni Kay, bisang saon akong tanaw. Ikaw gyud ka na ang naa sa pikas, Silda. Tungod ka nagsultis tinuod ang barangan. Akong kaluha ka rin naaspi ka, Silta. Ni Kay, Nisa di iyang pangan. O gihimo siyang sawa sa daotang barangan. ang diwatang itom ang naghimo niyang sawa. Kana ang klaro kayong kamatuuran. Ni Kay, managsama ang iyong gibati karon. Buti pasabot nga may koneksyon ka mo sa usag-usa. Ibo, ninigyoday kong gikanin mo ang kalibutan. Ni Kay, may kupos na ka nasab ang imong lawas. Ibo, dili naman tingali ko maabtan ni Toto ini. Mamatay na tingali ko ini. Ayaw pagsulti, ana. Gikinahanglan ka ni ining atong kalibutan ni Kay. Bukat! Kaya ginindapita sa ilawom sa dagat. Kanindo sa mga buwag dini. Uy! Sa man na naglutaw sa unahan? Mga dagkong isda ka na! Mga iho! Agoy! Ako magay tungungin ng mga iyo, ha! Nagkadag ko sa mga babay ng mga isda, ay! Akawix! Kutsa mo lang! Kutsa mo nihila, ha! Mga lalay ni nato, dili! Kukat! Kukat! Tungo lagi sila nato, Pawix! Kukat! Yung kabilang baba! Wah! Kukat! Kukat! Hey! Salamat, Pawix! Hey! Nagkanagkay natin nila! Uy, Pawix! Uy! Nagsunod na to mga iyo! Ganoon kita nila! Kukat! Kukat! Ay mo, sunod ka na ko. Asa man ta, Malgaray na. Kinahanglang atong matangan ang pagbalik ni atong Toto. Usa? Dili mahimo nga makaduol din his palasyo si Toto. Labi na kung makuha niya ang puti nga pela sa lampirong. Kinahanglang masiguro nato nga dili gud maluwas ni atong Toto si Nikay. Kay kung maluwas niya si Nikay, maluwas usab niya si Nisas kamatayon. Usa? Ni Kay,
Paningkamot nga maabtan pa tayo ni Tuto din eh. Dili na lang ko maglaom ni Ana Noy Ipo. Paningkamot lang. Aba, Nikay, tanawa si Nisa. Gisangpit kaniya. Nisa ang imong nga, diba? Ako si Nisa. Ako ang imong kaluha. May kaluha yun ay ko inig tapita. Oh, dugay na kong nangandoy nga makita. Nga nung nagkapuwag panta. Ang daotang barangan. Siya ang nakaingon nining atong kahimtang. Unsa? Kinahanglang masumpo siya sa daotan niyang pinuhatan. Pero, wala ko'y mahimo karon. Wala ko'y kusog. Wala ko'y gahom. Nisa, kinahanglang maningkamot ka. Wala ko'y mahimo kun maluya ka. Unsa? Ikaw, mao ako. Ako, mao ikaw. Pero, nga agani mo ang tinugtan sa akong kusog. Tugod kay una kang natawo. Ikaw ang natagan ugawom sa atong diwatang maninay. Unsa? Ikaw ang napunyakan sa puti nga diwata. Unsa? O ako makasabot. Nisa! Nisa! Sakit na kayang akong kalawasan. Paway lang una. Suwain ko gamit ang gamahan ng perlas nga gintuga ka na ako. Ang perlas sa pagpanambal. Kukak! Kukak! Asa na magiging dapita atong kitaguan, Pawix, ha? Kagikit naman yung dapita! Pawix! Asa naman yung tangang pirla sa lampirong, ha? Kinalang ato ni taon makuha taon, uy! Kay, luoy na guys ni Kay! Kukak! Basin, doon na nila itapunin ni Kay garon! Uy! Di mo ka makasabot akong isulti, no? Kukak! Uy! Ibo mo ka nang ipalapak ang imong kapay! Nasuko ka! Kukak! Hala! Makasabot ka sa akong isulti! Kukak! Ay, sige na! Manggawat na dito sa langop! Mupadayo na taon ta sa atong misyon kay Tingalik! Di na tumabta si Nikay! Di na tumabta si Nikay nga buhi! Kukak! Kukak! Uy! Bigamang na ang Pawix! Mulangoy na ta! Ha? Ikamay na ko nimo! Sige! Manglangoy na ta! Mupadayo na ta! Wala tangali ang mga iho sa gawas! Dali na, Pawix! Nikay. Nikay, usa na may gibati ka mo, ha? Ay na kayo ko pamati, Noy Ipo. Niabot na sila sa kong bukog ang sakit. Isakit na nasab si Nisa, Nikay. Sakit na gid kayo nga mong lawas. Unsa may akong buhato ni Nikay. Huwag kay buhaton. Sayahin ako bisan unsa. Pero dili ko makatog. Unsa may akong isulti, ha? Bisan unsa. Sa maabot lang si Mahuna-una. Ang estatwa, ang imong estatwa. Ako yung estatwa. Ang estatwang bato nga gihimo sa akong amahan. Sama og panagway nimo. Ikaw ang nawa nga anak ni Ni Kinsa.
ni Reyna Santan. Unsa? Ang inyong panagway ni Nisa mao ang gisundan ni Tata sa gamay pa po. Tungod sa inyong mga mata nga pareha nga pula ug itom. Sir Reyna Santan. Siya ang among inahan. Kung atong subayon ang tanang nahitabo, mao ka na ang nahimong resulta. Inyong inahan si Reyna Santan. O kinsa man ang among amahan. Si Haring Burak. Anira ta din sa daplin sa baybayon magpaabot sa pagbalik sa bugok. Anhita magpaabot. Dili mahimong makaduol pagbalik si Toto kang nikay. Uy, matyo naman to sa kuntan aus ni Kay. Munot ang ganito sa maayo. Kinahanglang mamatay na si nikay. Una moabot si Toto. Langoy pawis! Nasunod dyan po na to ang mga iho! Nakananamin silang kadagay pawis! Ako'y! Kukat! Kukat! Langoy pa! Nana! Nana sila sa atong luyo pawis! Kukat! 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 Ako'y! Usa man eh! Ganun din mo ko makalihok! Aray! Kukat! Kukat! Uy! Kukita kining nakakunit sa akong pagtunog kail! Uy ko! Kukat! Pakilang taon ko! Ay, taon ko ka na! Aray! Maputol taon ko eh! Pawis! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!